Kasagaran, ang mga tawo nagatawag sa Dios ug Amahan. Busa, ing nahinuon ni pagampo, Amahan namo nga anaa sa langit. Apan kini ba nga pagtulunan ni Hesus nagpasabot nga anaay Dios Amahan lang? Sa literal, ang Amahan nagpasabot sa usa ka lalaki nga adunay anak. Kung wala siya anak, walay lalaki nga matawag nga Amahan. Unya, unsa may buod ipasabot nga ang Dios gitawag og Amahan. Kini nagpasabot nga ang Dios adunay anak. Dawaton ko kamo, ako mahimong inyong amahan, ug kamo mahimong akong mga anak, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Kita kay mga anak sa Dios, anak nga babae ug lalaki. Unya, ang amahan rabay mga anak sa bata? Kung adunay mga anak, kinahanglan adunay inahan usab ingon man ang amahan. Ang titulo nga amahan, naglungtad lamang kung adunay usa ka inahan. Unya, kang kinsang paglungtad ang ipakita sa titulo nga Dios Amahan. Dios Inahan. Mao nga ang Biblia nagpamatuod mahitungod sa pagkamatuod sa atong langitnong inahan. Apan, ang langitong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Kini nagpasabot nga kita adunay dili lamang Dios Amahan kundi Dios Inahan usab sa langit. Busa, kinahanglan nga motuo kita dili lamang sa Dios Amahan kundi sa Dios Inahan usab. Sumala sa gitudlo sa Biblia.